Dugang taytayan nga magdugtong sa Pilipog Gabi Kuswe sa lungsod sa Cordova, paingon sa Basak Lapu-Lapu City. Gitrabaho na karon, gilaomang daghan ang matabangan ining alternatibong agyanan. Ang report ni Nico Serino. Pinaagi sa capsule laying gilusad kining bag-ong proyekto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipangunayan sa mga city officials, DPWH ug contractor ang groundbreaking sa 30-meter 4-lane Lapu-Lapu Bridge. Gikatakdang magkonektar kini sa Pilipog Gabi Causeway sa may Cordova paingon sa Babag Basak Suba Basbas Bypass Road sa Lapu-Lapu City. Gawa sa mga opisyales, misaksisab sa kalihukan ang tagalungsod sa Cordova, pinanguluhan ni Mayor Didoy Suan. Gilauman sa mga opisyales, makatabang ang taytayan sa pagpa-decongest sa existing nga mga kalsada. Tuyo og tumong ini para ang mga interior parts sa maong lugar sa maoy makatabang kanila sa pag-agi dinhi sa ato ang Gabi Pilipog Road. Expect more of our projects. Mag-roll up na kita. Ako manang hangyo kong Engineer Gumer, DE Gumer, na paspasan pa nato. More projects na atong ma-implement. Mubalor og 100 million pesos ang allocation para sa maong proyekto nga target nga matapos karong tuiga. Matod sa DPWH, 43% na nga nahuman kini. Maka-decongest ni sa traffic karon kay mahimo mo po siyang bypass road. Instead mo agi ka tong normal nga gianan, then ana po kay option nga mo agi na lang ka sa kani nga backward mahumana. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.